Hello mga kaya-vlogger and welcome to my channel. For today's video guys, ang among ganap karong adlaw mao ang pag-atin sa maong novena ug sunod ni ini ang paghimo sa maong kalihukan. Ang ilang event for tonight is mao ang pagduwa og bingo nga makadaog og bugas pila ka kilo. Ug adyo na lamang po ni guys kaysa walay madaw-daw, di ba? Og after niini kay kapoy man namalik nami sa among hideout. Mao ni ang among ginaabangan diri sa Sibunga. Og di ba? Nakita ninyo ang mga gwapa nga mga kauban, char. Di ba gwapa jud na sila. And that's would be all. And I thank you and have a nice day.